Tangkod duha ka semana na karon sukad miigo ang bagyong Tino. May pipila pa ka mga lugar sa Mandaue City nga baha gihapon. Apan adunay pagpasabot ang mga opisyalis niini. Atong sayran sa live report ni Nico Sereno. Nico? Seski klaro sa City Hall nagpadayon karon ang ilang subsob nga pagpanglimpyo, paghakot sa ubay-ubay gyud nga basura, lakip na kining pagpasaksyon sa napondo nga baha. Pasulod sa interior nga bahin sa barangay Umapad, hinay ang dagan sa mga sakyanan. Tungod kini sa napondong mga basura nga natambak kilid sa dan. Sa unahan, duna na hinuoy mga personnel nga padayong nang hakot sa mga basura gamit ang truck ug heavy equipment. Kuning ato lang pamaagi nga malimpyo lang ni. Aron yun nga nakahuman na ni mapublas na sa atong operasyon sa kanal. Duna pa'y pipila ka mga sityo sa barangay nga baha gihapon sama sa Maydan Batilier. Makalahos ra hinuon ang mga sakyanan apan og mga tawo ang muagi gikinahanglang muubog yod sa tubig. Ang uban nakabotas. Apan dunay pipila nga nabantayang wala magsulob niini. Bisag wala pa tong bagyo, pamawan og gamay nagjis tubig. So may tabo, mawala ra dayon. So karon gyud pag human na gyud sa bagyo, mo na ni ang among problema. Way kabutangan sa kahasol sir, labi na way kuryente, walay tubig. Sa among sitwasyon. Pero gagwan talan tanan no may lain kapaingnan. Siga tawa mo ay kay gusto kayo ay kurente. Moro na mo ikos. Wa pa kay mima umagpanlimpyo sa among kuan. Kay labi na og nawang tubig diha sa among mga tagsa ka mga balay ang nagpabili mga yatok. Grabe kang yatok baga. Sa barangay Upaw may pipila ka parte nga gibahaan gihapon sama sa sitio Ilog o Gran Sena. Matud hinuon sa mga residente sa kalsada nga parte pa ang basa ug uga-uga na sa sulod sa mga balay. Padayon hinuon ang pagpanglimpyo nga gihimo para mapahubsan sa tubig ug dunay mga tawo nga nangunay niini aron mahinlo ang ilang lugar. Ang kanimong areas na wala pa din naubas, bisa pag masaksyon na itong tubig, wasa tayo kalabayan. No, mubalik na gyapon nga na area nila. Ang uban sad para dire sa Upaw, walay kalutsan sa tubig kay na block na ang iyang katong drainage niya kanang yutik na ba puno na og lapok. Gipasalig sa mayor, gitutukan kini karon sa syudad. Ngayon lang gigugog gamayng pangsabot, we're doing everything we can possible. No, saktos mga ekwipo di lang gyud maabot dayon sa ilang mga interior portions kay daghan-daghan pa sa gyud ang di madagan ang usa ka adlaw ba. So, we have to allocate sa pila pa kadlaw pero maabot ra gyud na ila ha. I-inform lang ang inyong mga barangay officials and ang inyong mga barangay officials mapahibaw man sad namon. Gawas ini paggamit ses sa mga existing trucks ug mga equipments sa city government ingon man sa barangay. Mutap na sab ang LGU karon ini mga private partners aron magamit sab ang ilang mga ekipo mapaspasan kining pagtrabaho karon. Gihan-ay nasab sa syudad ang Cash for Work program alang sa mga residente makatabang sa paglimpyo sa ilang komunidad. Ses? Dagang salamat, Nico Sereno.